Naantay bata nga kuyog baboy, si Adam di magpabilin kay gusto John mo kuyog sa kay mother. Kay si mother na adin hi sa temple na ay temple camp ang mga bata. Nakasuot sila og white, tanawa, mauna sila kung mga estudyante. Og si Adam na enjoy gid siya sa iyahang swing nga murag horse na apa joy slides. Og sa dihang di siya gusto moagi sa stairs no, gusto jud siya moagi din ha sa slides. It's namura ra pagkasaka. Uy, si Adam adto po siya sa temple ni ani ay akong mga estudyante. Kani sila nagsuot na sila white og di ko kasabot sa ilang giistoryahan. Og it's time for lunch. Pagka alas 3, si Adam ning sugat na. So, ning hapit na pud mi din hindaplin sa karsada. Kay kami mo inom og malamian nga ilimnon. Bitaw oy, si Chayan Boy, ang daddy ni Adam, paborito gina niya ang Thai tea. Mauna ning hapit gyud mi kay order gidaw siya sulayan gidaw ni niya. O diba, tan-awa na ni si Adam Boy. O, nag-relax lang siya while waiting sa iyang order nga ice. Ice lang jud ang iyang gusto. O diba, sandig-sandig pa. Napay pakatin-katin sa tiil. Mora jud na siya correct. Naana ba akong order nga ice? Sa imong order, Dom? What do you want? How? What Adam wants? Adam wants? Sa mga gusto og negosyo inspiration, kini ang maanindot nga inegosyo kay anywhere, anytime, you can park your van and have your coffee shop instantly. O diba? Naabot na ang order ni Adam. Gusto na siya mukhaon sa ice. Ice, mommy, ice. Okay, before ang ice, ato sang tilawan ang atong chocolate drink. Si Adam, syempre, ang first nga mo tilaw. Diba? O, unsa man dong, lami ra? Lami daw. Approved by Adam. Pero tamis kaayo, syempre, ice lang iya. Kay maora man iyang gi-order. Ice lang jud ang iyahang gusto. Syempre, motilaw pod si Chayan Boy sa iyahang Thai tea. Saman, lami daw. Okay, nana, enjoy na siya sa iyang Salamat sa pagtana!